Nasa yung ano lang boka? Hindi ni Meral. Bakit ka buwan? Grabe kalipay lagi ni Day. Babaw ka to. Salamat ka dyan ka, Adjo. Milyonanin na. Hi! Good morning, everyone! Ako na po ni si T-Reverse. Karang adlaw na guys, October 13, 2021, maudtumi sa dao. Sa ila ma Miriam Putni, sa isang Mama Migila Aying. Magkita na naman Jane Margaret, arab na si Zangka, Mamords. Nga, kuan po, ganang na hampuong. Hindi, ingin man to nga, pakatawan ko lumis ilang, hindi, bijuki. Naganahan na ba ko nga ng bijuki. Bisa gang tingog murag kanding ang gitiok. Magkita-kita alam mataan sa guys, inagabot na rin sa ila. Kay, tagsaraning nga, kuan. Karang nay, imbitaran ta. Daway mo imbitaran ha, dito kong balibad. Basta naman ko kauban. Kaya ganahan mo ko nga maglingaw-lingaw. Garabis mama Julie, kasi murag bunas ko. Murag bunas ko no nga, karang nay, duha ka buwan. Alam uy, murag unom. Gilan sa gabi nga murag bunas. Nambok lagi ko karong. Lahi na ba na yung mutambok ni kay? Please. Kuhan, hangat. Ha? Lahi dyan yung mutambok kay hangat. Hangat ako. Ako ang kugihangat, di ba ko tambok? O, ba't may kauli? Di, pag di manguli, maglaglaag ko mi. Hindi gumandani, at tunog tayo. Hindi ko man dani mag-kuha na po mi, mag-swimming mi. Swimming. Tire, na birthday parong ati Ruli ta tire. Di na. Kumana. Kuha na ron dahil, bilited. Tiritit na ko na tire. Bilited. Nalingaw ba kagabi day? Nalingaw man ta tire. Di ibo na rin gabi is birthday ati Julie. Nagkalang rakas. Oo, ngano nga man sila mag-video kay gabi ta tire. Hala! Bijuki ko no. Si Aliana gabi sige na panghanjo nga mukanta ko ng bijuki. Ang Hansa. ganda mama Migila ron. Sa ta Karon mukanta kag bijuki ila Mama Migila aying. Mama Migila aying ta tire. Ha? Mukanta ka dito. Oh, mag-wait ka bidikihan nadto ta. Nakulo. Wah! Random na. Kantahan ko ka rin. Sa mukanta naman day. Nahunlak ta tire. Kaya mo na pamilisong. Dukeses. Nakunlag ko ng kalian ang kanta. Ma. Narani ano ito na mi. Ano ba kali? Yan na. Lager na meron, lager. Lagi, laglag samtang. Di pa sakit nagtuhod. Insa. Napay ginhawa. Ikaw ni ginhawa. Asa paglagri mo tanang makas mindiryo. Sabak ra ko imong mama day. Anak ko sa prinday. Lagay piot man ta tire. Lagi lagi tiyo. Ang sing sa bakon. Asa ba ka kasi mo mama day barang sabi. Kasabak ko mo. Ala kagod, ato na me. Bye-bye. Kita-kita. Kita-kita ansa. Bye-bye ko ta tire. Bye-bye. Di anong mama nga taga-tagbilaran. Opa. Apa, ayo din. Dinuang dati. Si Tiri na yung problema. Diyan are. Namin mo. Ate Duli, sama niya Ate Duli. Wah, sana di vlog ter. Kan ako no ko nire nga to. Last ko ang Jane Margaret. Ay, mamords. Biya. Yung sorry, Miss Ildar, naghana ka sa milyon na lang ginumbay na. Naghana ka dyan ka, Adjo. Mahal mo gud ni. Katingan ko na katir. Ha? Katingan ko na ka. Huwag nga ni. Milyon na. Kaya na ko ito may lagi. Hala, katingan ko ng kong milyon na. Milyonan Oh, ito rin yung hatag sa hoa. Nga nagisud-sud na kay basig pagkawaton. Kani? Sa wani hala. Nabuang ko garsa-arsa mo. Oo, ni. Sakit ang abaga. Rubber plant. Maduhan na milyon na ng gilumbay. Ha? Katir ako ko sinutir. Iya, ako, ano na ko. Aman. Nana may gamot, mabuhi naman eh. Dapat likudan na kasi may buwak. Temtens indo. Aman. Uy, hinuo ko ang naghanang tricolor. Lumbay. Ang buwak mga pilobrera ka dito. Dagang tricolor. Ha? Dagang tricolor oy. Wa! Wala ba di ay? Gusto rato na matay.
Kanyo na, wala man mo. Buwi lagi ihi. Pero sa huli pag tubig ginagmay. Amo ni pakstil no. Lagi. Grabe mga buwak na ni naghahanap pa. Udah pa ikuan. Uy, vlog. Ada kasi mo doon lugar. Ano yun? Ano kadaghan kita ingani ang daghan ka ng silong. Morte naghan. Agkuan nga matay tricolor. Kana milyon na no. Kung gatagaan mo banda kay ginadaghan ng banda. Oh, kana gyud. O na may ang taas na angkot doon. Kana mi to ni magawas na gamutir katingan na nakaroon naghan. Masay nga na lang boka. Dili ni Miral. Bakit ka kuan? Grabe kalipay lagi ni day babaw ka to. Manza. Upat gid gura lang kaang. Ngalami pud nga kaang. Sa galina di ko na siya kay mahalon. Malipay si Katiri kita gagawa. Hala andag. Hala. Kani mo may milyonani ter. Hala ra man Eh, ang dito ni ter mo. wala may inzo. Isalin. Uy, ipadaghanan ko no tirog nimo sa nga transfer agad ko no hatag-hatag. Aron makakita na daghan ba? Ano na ba? Oh. Og na mo sa linsing. Ibalhin na pod. Ma, dati ko. Salamat gud ka Adso. Milyonani na. Ang tinuod Grabe nga. kalipay. Ang tinuod yun nga milyona kato jud. Mo jud si tinuod. Katong na dagdahon. Milyonani katong na ha. Milyonani, Para sa ho. Milyonani. Milyonani dako. Lahi man jud ng milyona jud. Kanang dagdahon na murag bagdang. Bukad siya. Bukas siya ka jud. Kani. Lahi siya og kuan. Kani. Ito ni mahal ka jud ter. Kay mo ni mga buwak sa dato. Ah, talinis at milyonani. Oh. Kalinis. Kanang murag magbila ijang kuan. Mahal mo gunang ngana milyon ang anak ko. Milyonani tong ho ha. Hala milyonani. Ano na sila buwak dari? Hala, aragat ang lipada ra kita ka kog buwak. Grabe. Si ate ni mo. I love you na ako. Ganun na ko. I love you na ako. Hala kita gaan kog tricolor. Sa kuno to kay Sama ano ter. Padagkuan na pareha at ter. Pagana kuno tir. Padagana dun na ter. Dili ko mo ni adluha ter. Lahi bitaw siya. Lahi bitaw kasbay. Hala Katudol. Ha? Anak eh. Lahi siya nga aglumina. Guwapa ba yan? Kari nga aglo kari di ano gisug sa bahay. Nadaghan ang aglumina na. Gusto sa bahay ng ganit din na. Naisa. Pero naghana ra bang kasuri-suri ron ni tag aglo nimo. Guwapa mo. Nadaghan ang tricolor. Ano siya kuno to? Nja. Unsan sa Black Majesty nino? Kanang globe na. Royal Queen. Ah, ko na ni. Royal Queen ha. Royal Queen di ay. Royal. Royal Queen. Og mga tricolor na daghana ka sa mga tambok. Ah, bunot ta day ay. Butangan na pag ibabaw og bunot. Ibaw na day ko. Dami magudang bunot kay mukapot na ni ijang mga uga. Unsa kailangan pud bunot. Dapat nga nag mga dagami. Mao po siya matunan sa gadget. Ya kay nani Jol. Guwap mo guwapa ba ni Jol. Lahi pud kay puhon. Kazu. Dahan na klases aglumina de no. Na. Jakar lahi pud ning aglumina ha.
Ano Kita maha? kapil na ko yung natin. Kung mo buwak no. Naman siguro. Asa na sulanan mo din. Basta kay gawin mga buwak tanan nastiris halos kung mamamigil. Kani, kuha ni si Za, Pink Princess, arang kalami kajo. Kani, Ana, mahal na ba ning buwak ha? saan ka to nga? Magnificum na te. Bisa tuman na gitiri. Pink Princess. Nanay usa gani na di kuha na kay na kaning pink tanan sudi kasugakod. Maajo kaning dili pink tanan. Murag minus siya siguro. Bet ko Oo, say kuan. Nga rin ang sagol. Lami kaning nay sagol bitaw. Baw nga no naglum-lum na siya. Ano na, bumbastik. Be po. Baw sang ka to na. Ipamahal mo mo itong mga hotel zo. Mga pinalit na niyo mo naman. Ang doon na titiran, ang klaro doon ang mga pinalit ko Milyon na. na pila na katuin. Mainong kag-inom na kapatid doon. Tagsara ko ni primero, dito sa pagkating-kating. Pinangalan na. Nanang grade. Lamirig mga aglumin na ipagtapok na namitanawon. Love you, Ate Miriam. Nakadara ko kung naghanang buwak. Ay, salamat. Gajud, kajo. Di makabung dari kadaghanay buwak. Bisa maglibot-libot. Ano sa man siya? Anderson, English. Katay na siya no? Oh, katay ni. Anderson? Mo bayulit. Ano yun na batangan ni mo stick nga na yung bulo. Kalaghan natin buwak, kajo. Maning balik magkapun. Banda nga. Balik man sa mainig 24. Adyo pabalik ko ni kasabaan ni Ariskan. Ko na na. Ang ni kauban din. Ingon bitaw ko. Dito ko damay sa tiri pala ko ang usa oy. Yan kaya. Kaya pala ka usa te. Kami tunsis. Hala magang volunteer. Di pag Salamat sa mga kasi Lord, yan sa mga tubangan, Lord yan. Ginatong talod ka niya, tagalay, tagaan mo, may puglawas sa kanunay, iliway sa mga sakit o sa mga talagman. Advance, happy birthday, Mama Mihila. Advance happy birthday ka sa birthday, October. October 24. Andiyan na naman mundo ha. una. Una pa din. Uli na me. Naman para pagkatid mo. Salamat sa tagbalay nga buutan mga malumong kasing-kasing. Malipay pa yan. Time mo birthday, ate. January. Mga buwak. Apo kong gritan.